Hi guys! Welcome to another vlog. Karon ay guys kay mura tagberhin. Init gani kaayo. Tanawa akong itsura, di ba? Mura kog si Mama Mary. Si Kuya, uy, ang agdi mamuti akong naong sunblock man na. Init kaayo. Si Kuya Amay, ingon siya nga init di ay karon pa siya ka-realize nga init di kaayo. Tanawa akong naong puno nig sunblock kay perting inita unya karon di ay guys kay moadto mi sa Ubong Spring. Unya magmotor man me kinsa may di maligo og sunblock ana o nga perting ko ana inita musamot nig kaitom atong naong ani guys. Ay nako, wa man tay kuan car. Magmotor ata padung dito sa Ubong Spring kay manguan ta dito ba? Mang-ambush ta og paniudto. Nita oy. Tanawa mao ni akong atar karon o. Mura kog si Mama Mary ani di gyud madag way bangot. Ag akong sunglass kay nahibilin sa opisina, wa ko'y sunglass karon nga kuanon kanang gamiton. Unya kining atong tiil o. Sus kining atong tiil mangitom gyud nigtaman karon. Kay wala pug ko nagsapatos kay moadtong tag-Ubong Spring. Ay naku ning kainit sa panahon. Tanawa ra gud nang kainit sa panahon guys oh. Sus Ginoo, ako'y kuan magpuyo na lang unta ko oy pero kuyog na lang ko ni Kuya Amay kay gipaadto man siya. Ay naku, kainit sa panahon. Mangambus ta og kaon dito sa Ubong Spring. Kay naay nangimbitar nato dito. Amigo ni Kuya Amay nga Coast Guard ba, nasain po diri sa Dalagit. Ya, naa karon iyahang asawa. Nagtapok-tapok sila sa Ubong Spring. Patuon kuno me kay adto man ni udto, adto magkaon-kaon. Kaluuya sa atong mga buwak guys o kay wala ni nabubuhi gabi kay gikapoy kog pamubo. Ya ganinang buntag mamubo unta kun saong init naman ang tubig. Awa ang langit, perting tinawa sa langit. O tanawas Kuya Amay, nibalik kay nag-jacket. Nita good oy. Nag-jacket si Kuya Amay. Kaila pa ba mo nako guys? Ay nako. Okay. Damig tubig kay aron di may hawon sa kainit. Wala may moagi og highway guys kay sa highway mosamot kainit kay basig ma-traffic ta dito ba kay naay road repair. So naami diri sa mga barangay road. So naami sa barangay road nagaagi likod nga bahin. Liko na ta sa highway. Highway na ta guys. Heading to Ubong Spring.
Bayad ta diri og 25 pesos. Pila ang motor gani, ma'am? Ang entrance sa motor dali ma'am kay 5 ang just ang tao. Okay, 5 ang motor, 10 ang tao. O ang motor. Inig parking na to dito sa ubos kay lain na pud nga bayad. Daghan kay ang hump diri. Daghang nangaligo diri okay, perting naghanap pong motor. Pagkadaghan na asa man ta parking ani bay. Ay abot na ta sa Ubong Spring. Nay nag-barbecue diri o. Apoy mangga baligya. Ato sang ihatag ni Kuya Amay ang akong helmet kay aron iyang mabutang sa motor. Ikuha lang ko sa akong helmet bay. Naapoy na maligya daghag banana Q o. Banana Q. So, dirita. Ay, karon pa ko kabalik diri sa Ubong Spring ay daghan na kaayog kausaban. Uy, asam kaagian. Eh mabasa ta diha. Naa sir di kuan dito agianan lain. Nakamagi diri. Saha. Diri na lang taagi guys kay mabasa man ta dito. Ug moanha ta sa mga cottages kay mabasa ta diha o mulabang. Ginoo kainit sa panahon. Dere. Puno kaayog tao guys o. Gipang-initan gyud ang mga tao. No, na diri o. Team building bisig. Nag-team building mo? Building sa amo right. Ay, ma'am. Hello. Hello. Hi. Sige lang. Ay, daghan ka iktaw. You want some?
Ang nakanindot diri liguan guys kay naay landong nga part ba anang ilawom sa Balite o tanawa di ba naay daghang katapok diha sa ilawom. Diha nga portion o ilawom sa Balite. Usahay na magambak-ambak diha gikan sa ibabaw o. Murag walay gaambak-ambak karon kay badlungon siguro nila. Nag-voice over di ay ko karon guys kay pertig yung daghan ng music diri sa Ubong Spring. Daghan kay nag-video kay unya napoy nagpa-music ba so nag-away ang ilahang mga istasyonan diring dapita. Ako di mong dadon dito sa Tumoy dapit guys atong dapit sa bridge kay gusto pug kumutan-aw ditong dapita ba kinahanglan nato padulaan kay layo-layo manggod ang pwesto nga ato ang nahimutangan. So mao de ay ni dinhi ang bridge dapit guys. Ato ang makitaan nga sementado de ay ni siya guys o. So nindot sad kaayo kay colorful pud ba. Unya akong gitan-aw diri sa kilid naa jud siya boundary o gibutangan gyud na siya giyalo nga cordon kay para maunay ti mailhan nga ang mga ligo dapat di mulapas anang dapita kay dagat naman diha o. Unya kini deng atong nahimutangan nahibong ko nganong init kaayo guys. Dinhi deng dapita kung magsugba usara di ay kabuok ang area nga pwede magsugba so ang sugbaanan ani kay nag-L ang iyahang formation ba. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an X-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life. So ang topic karon guys kay murag ni hunas na siya tanawa o ni kuan na siya sa daplin kining ni mabaw-mabaw na siya diha. So ang mga tao na nadire pod o. Nakurat ko guys o kinsay tigpanguhit nako sus paglingi nako ang ero mandaay nga itom nalingaw ko niya kay magsige jud siya panguhit nako mangayo manggod ni siyag pagkaon guys. Manguhit siya diha o manguhit na o nanguhit na ko sirat. O mo hinay-hinay na tagpauli guys kay landong naman unya mubalhin ta dito sa ibabaw sa Raj kay ganahan sila mo adto sa Raj. Ay.
Namalit si Kuya Amay og banana Q. Di mo ni ba nakyog yun? Kami dang. Aw, dangdang Q. Kay gidangdang sa baga, dangdang Q. Daghanap ng tao pa eh. Oh, napay daghan mo abot o tagaming lanilya. Mga ligo diri. Kadyat sabay ako sang tanawon diri dapit. So naay cottages diri o pero layo rapod kaayog anha mo pwesto. Na sige paghimo sa mga cottages diri. Baligya na kuya? Cottage na eh. Aw, nagtukog baligya ba? You know, kung mabalik mo, kukira. Ah. Na dako pa kaayo dito kuan ay parkinganan o atong tanawon dito guys kay dadon mo nako dito para makakita mo apil. Kay ako karon papud ko ani nakasuroy diri dapita aning unahan sa spring ba. Naman lagi di ay karsada na ani o. Na ay naibantayan sa hari. Maunay gitawag og bantayan sa hari. Kana na ang stone nga castle aw castle bay tawag ana niya oy. Basta kay kana oh. Indot man lagi dai diri. Napoy mga ligo ug gusto mga ligo og dagat naa diri dapit. Na oh. Karon pa ko nakaduol aning bantayan sa hari. Nindot man di ay ni diri sa tumoy sa Ubong Spring. Naman di ay una po'y beach dito. Ang ba ko ana kana luudsan nya. No, nindot kaayo diri. Pero nindot diring mahapon na pareha nga ron o kay di na kaayo init. Wow, ka nice day diri. Pwede ra gyud diha o. Diha o magkuan-kuan sa mga mangrove ba, magsuroy-suroy sa mangrove. Ka nice. Daghan kay dinhing pambot nga giparking ba oy, parking bay tawag ana oy, basta kay daghang pambot diring gi kuan gidak aw di man po ni dak kay ga float man. Oo. Wade ada pa uwi ra uwi. Patong dia ba? Kaya dia ang sulat. 1 2 3. Kanindot man di ay dinhi oy. Oh. Daghan kayong pambot. Karon pa jud ko dinhi nakasuroy aning lugaran ni. Sa una makaanhi kog ubong pero di ko dinhi mulahos. Nindot man di diring dapita. Murag gi-develop sad. Kay murag sa una sagbot man ni diri. Tala guys, mubalik na ta dito. Murag ganina, nagapaabot na ko si Kuya Amay. May pa si Kuya Amay kay ni Ari siya diri. Kaya aron niya kung kuhaon. Nakahuna-huna si Kuya Amay. Oy.
labas? Bayad na ta sa parking guys. 10 pesos ang kuan. 10 pesos ang bayad sa to ang parking. Nagpayong-payong gyud o ang mangulikta. Pauli na ta.